Kaning video ha, mao din ni ang part 2 sa atong voice over gahapon nga wa gid nagkadimao. So karon atong testingan ang part 2 kung magkatunong na ba ning atong video nga atong mga istorya. Ug mao ning karon ni gawas na ko sa balay ug dala-dala na pug kog sabon kay padong na pug kog manglaba. Ug mao ni karon nagsigog tanaw-tanaw sa sabon ug color pink man ni akong sinina ug diari ko diri sa mong paya mangita ko og kanang kuan bulingon kung naaba ko'y malabhan nga bulingon dito sa among sapa. Ug mao ni akong gibira-bira diri sa balde color pula nga panty nga wa pa gini malabi kay sa ako man ning asawa kinahan man ning dakua. Kamo nga mga nagtan-aw ayaw lang mo katingala kay primero palagi nato ning voice over ikaduha pa ni nga hugna ug mao ni nga atong istorya di gini siya magkadimao sa atong mga video tungod kay wa pa gini ayo nga unsaon man ni nato pag voice over oy nga dili man gid ta kamao ay lang na ninyo gunaw basta tanawa lang ninyo kung unsay akong buhaton ani nga among kaldero nga gibutangan nako ani mga sinina nga akong labanan padung dito sa dagat ug mao ni nga akong gipangyap-ihap na ning mga ukay-ukay ug pila ni kabo kung sakto ba ni sa akong ulo ug karon nag-lockdown ako nangita nako ana agianan kay muadto nako sa kadagatan kay aron adto nako maglaba sa ako mga labanan basig mangutana mo og kinsa ning akong kauban ayaw na mo pangutana kay wa gid mo kaila og kinsa ning tawhana mao ni siya ang akong kameraman nga perting gwapuha kusog kay ni mudagan og kusog sa kay ni mamayot dito sa kulon ug mao ni ang among palibot sa bukid padung na mi ani sa suba kay muadto na lagi mi sa langit kay manglaba ug nagsubay-subay na pug ko diri sa among karsada ug ayaw lang mo katingala nganong nag-ingon ana na akong nilaktan kay gipilasan ang akong bugan tungod sa akong pagpamayo gabi dito sa syudad ug para day sa mga wala kahibalo kining yutaan ni tanan kini mao ni ang kabilin sa akong anhing Lulo Dokyo ug samtang nagpatid-patid na dinhi sa atong tiil na ako'y nakitaan sa unahan nga karatula ug siyempre kay nakita man tag karatula dinhi sa among lugar ako na po ni siyang gipusingan ug mao ni ang ako ang barangay nga gipuy-an banindot kay pagkapusing ug human ako pusing didtong dapita naglakaw-lakaw na po ko aning among bati kayo nga karsada Chut churut chut dura. Chut churut chut dura chut churut chut dura. og paghuman ako diha og rampa-rampa sa wala dama nakita nako ang akong balay nga perting dakua. Mo ni among balay guys sa una guys wala pa maagi ang bagyo. Ingon ani na gini siya forma. Sukad nga naagi ang bagyo. Ingon ani lang gyapong porma. Uha. Ug mao kani karon kay nahuman naman ta pakita sa akong balay. Amo ari na tad sa atong target og tumong nga amang labata ug ani sa paa. Ug diring dapita maghinay-hinay na sad ta diri kay basig na ay bakunawa ug matikang-kang nata. Ug mao na ni ang porma. Ug diring dapita mupusing na pud ta. Ug karon kay wala pa man kita kakita sa ato ang adtuan nga labanan. Magsuroy-suroy na pud ta diri sa kadagatan aron og naatay makit-an ato dayon ning labhan. Ug nagduko-duko ko sa akong paglakaw kay basig magkakita ako sa kadako og diring dapita ako na ning giukay-ukay ang dahon sa saging og daghang nangataga nga mga kwaknit sa kadugay nako diring inistorya nabantayan nako nga wa naman ini magkadimao ang akong voice over ug akong mga istorya mao nga mo padayon gihapon ta bahalag dili na magkadimao ang atong mga istorya unsahon pa man nato ni pag-istorya ning istorya ha nga wa na magini magkamao ning istorya ha adi na nato ning istorya padayon na ta sa atong tuyo og tumong aron ta mahuman ni atong istorya ug kining istorya ha wa gyud ni kayo padulngan nga hinungdan ng istorya ha. Kay first time na lagi natong mag-voice over o ikaduha na din natong voice over. Agwantaha lagi ni ninyo kay maana na gyud mo madugay ni nga atong voice over wa gid ni hinungdan. Og diring dapita ako na po nang gipanghagpat diyang mga bato kay ako ni siyang limpyuhan kay ako ni siyang buhatan og swimming pool. Pero pasensya na mo sa akong mga istorya kay dili man dito swimming pool ang akong himuon diring dapita. Arigi ko aning sa paa aron ko manglaba. Di ka man lang nag-isip, di ka man lang nagbago, pinahirapan mo ang iyong kinabukasan, magbago ka. Di naman sila nag-isip dahil sila'y walang isip. Pinag-isipan ang taong walang isipan. Magbago ka. Magbago ka. Magbago ka. Magbago ka. Nang di ka magsisi sa huli. Diba? Nindot kaya akong kanta.